kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Makadaog kita nga mahimayaon. Ug atong teksto makita sa Juan 6:33 nga nagaingon. Gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamo kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagul-anan. Apan sumalig kamo, gidaog ko na ang kalibutan. Kining mga butanga, gisulti ko na kaninyo. Ang manluluwas miingon, aron ang akong kalipay magpabilin diha kaninyo, ug ang inyong kalipay mamahingpit. Juan 15, versikulo 11. Ang buhat sa pagbuntog, dili usa ka buhat nga walay kalipay, dili sa pagkatinuod. Nagpasabot kini sa komunikasyon diha sa langit. Makaadto ka sa Dios pinaagi sa pagampo, makapangayo ka og makadawat. Makatuo ka nga nagkapot ang imong walay mahimo nga kalag diha kang Kristo. Kini nagpasabot nga ang katawhan makalihok sa kabubuton ug mga paagi sa Dios. Ang pagkatawhanon ug pagkadiyosnon giusa alang niini nga katuyuan. Ang Dios nagpadala og mga pagsulay aron pagmatuan kung kinsa ang mubarog nga matidnod-anon ilalom sa tentasyon. Siya nagpadala kanato ngadto sa masulayong mga kahimtang aron masuta kung kita mosalig ba sa usa ka gahom nga gikan ug labaw sa atong kaugalingon. Ang matag usa adunay walay mahibaloi nga mga kinaiya sa batasan nga kinahanglan makita pinaagi sa pagsulay. Iyang gitugutan ang lalom nga mga tubig sa kalisdanan nga muagi sa atong mga kalag. Aron kita makaila kaniya ug kang Hesu Kristo nga iyang gipadala. Aron kita makabaton og lalom nga mga tinguha sa kasing-kasing nga mahinlo gikan sa kahugawan. O makagawa sa pagsulay nga mas hinlo, mas balaan, mas malipayo. Kasagaran mosulod kita sa hudnuhan sa kasakit, uban sa atong mga kalag nga nangitngitan sa kahakog. Apan kun mapailubon kita ilalom sa mahinungdanong pagsulay, kita mugula nga magapakita sa Dios nun nga kinaiya. Sa diha nga ang iyang katuyuan sa kasakit matuman, ug siya mapahayag sa imong pagkamatarong ingon sa suga, ug sa imong katulid ingon sa udto sa adlaw. Salmo 37, versikulo 6. Pagtukaw ug pagampo kamo aron dili kamo mahidalin as ngadto sa panulay. Mark 14, verse 38. Magbantay batok sa maling lahong pagdaol sa kaaway. Magbantay batok sa karaang mga batasan o kinayanhong mga kiling. Tingali unya sila mupahayag sa ilang kaugalingon. Pugson sila sa pag-atras o magbantay. Pagbantay sa mga huna-huna, pagbantay sa mga plano. Kay basin sila magmahakugon. Bantayi ang mga kalag nga gipalit ni Kristo sa iyang kaugalingong dugo. Pagbantay sa mga kahigayunan sa pagbuhat kanila ug maayo. Ang dako nga krisis anaara sa atong atubangan. Ang pagsagubang sa mga pagsulay ug mga tentasyon niini ug sa pagtuman sa mga katungdanan niini nagkinahanglan og mapailubong pagtuo. Apan kita makadaog nga mahimayaon, walay usa ka nagabantay, nagaampo, nagatuo, nga kalag nga makadaog sa kaaway, magampo ta mga kapaglaon. Amahan nga balaan sa magkaitas sa malangit. Lord, salamat kaayo sa imong mga ginapanghatag tag-adlaw-adlaw ug taga-semana sa among adlaw. Lord, thank you for the blessing that you have given to us. Lord, salamat kaayo sa mga problema nga
na solusyonan namo taga adlaw-adlaw, Lord. Lord, pasaylo kami sa mga sala na pakyas man sa pulong sa buhat man, Lord. Ug akong gisangpit kanimo si Kian Picori nga naa sa ospital, Lord, nga hikapa iyang sakit sa iyang lawas nga maulian na, Lord, ug makauli na sila sa amo ang puloy-anan. Ug Lord, kini man akong gipangayo sa nga Kristo nga magluluwas. Amen.